Ang RMN drama, mudalit kaninyo ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo! Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol! Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ayaw ko arbas. Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ayaw iso ikaguban. Ida, ulos ko tamarugod. Uy, mga tonto! Tumog ng suy-suy ko, ay! O, dadaw! Daan pa ko. Nalagay sobra. Ay! Dali mo. Pag-order mo ka makaon, dali. Uy, Mga kauban, tinawag kinsa ang nasa palibot. Sige, order. Kuyog sa duha kapatan ang babay. Ay, kaawa. siya tida ka na. Nga atong target. Kini, mao ning hustong kay kayonan. Atong iplitin bayana sa atong paglayas ng dapita. Dato, sigda na dato. Okay, pero ipahimutang na nato sila. Ug pakondisyon tag maayo. Okay, agad nini mo. Nay, Atina. Nay Blackie! Day, Atina, ni ako. O sa may imong isugo na ko. Ha? Ano ni apas yung ka? Basig mahadlok na sa ha? Ha? Hadlokod. Ha? Naagod ka. No, lagi. Sige, mag-order ta. Hello, guys. Pizza lang ta, ha? Okay na, Miss Athena. Sige, order ta. Juice ninyo, man? Mango juice? Lemon juice? Apple juice? Ang man, ikaw ni Blackie. Ha? Ako maghintay magpapili nila kung ano sa ilang gusto. Sige, Mango juice ba, lemon juice ba, apple juice ba. Pero okay na, sir. Okay? Pili mo. Sige, pili mo. Sige, order mo. Sila ka bantay na to. Kondisyon na ta. Nawalit na ito ang ito. Kalungnik nga bino. Kuna ko ni. Sibangkilan ko ni. Oga. Part. Upatra ta. Unsaman? Upatra ta. Upatra ta. Kondisyon na kayo ta. Okay? Kondisyon na. Okay. Standby ma? Standby. Standby. Nabusog sa ko na. Lami ngayong pizza nila eh. Lami Oo, kayo. syempre ni Blackie, eh. Anya ka mo, busog ra mo, guys. Oy, yes, oy. Sige. Mga tuta karon sa akong gym, ha? Aron makakita mo ba? Okay ra? Ay, sige. Interesado mo ka mo nga makat-on og self-defense? Oh, Athena, kay para mahibaw ka, daghan kayong rape nga mahitabo din, he. Kadungog ka ni Blackie?
Daghan ang babae nga gi-rape din Ha? Buanga gud. Buanga. Tinuod na. Ha? Tinuod ba na? Tinuod na, uy. Oh, tinuod ay. Oh. Tinuod na. Muralag hilom din hino, pero daghan na kaayong biktima sa rape din Nahilom lang. Huwag mo angal. Kay kun mo angal, mamatay. Ha? Unsa? Honggo. Oh, Honggo biya di ay. hala, Miss Athena, magawas ta din Miss. Ha? Nga naman? Na ang mga parumpado. Ha? Hain. Gana sila ay. Iring gilahigit. Paano yatin na? Bawa ka na sila day. Wala sila gihapon. Relax lang, Nay Blackie. Niya sila. Wala, nitanaw na to. Pondo lang mo din niya. Ha? Oo, unsa may buhato ni mo? Ha? Unsa? Padayon lang mo sa pagtiwas o kaon. Ingon man pag-inom sa inyong juice. Na, ibarog sila. Oh, ano? Murag mo rin na to eh. Managan mi. Ayaw. Naunsa man ka. Madagma mo. Diya lang mo. Dayati na. Pero, basinog. Paabuton ta sila, Nay Blackie. Ala, mura ba og mga hubog na sila? Oh, labing maayo yung hubog na sila para dali nang matuog. Ah, unsa? Ikaw na Miss Athena, di ba? Ikaw to? Ako tao, Noy. Unsay ato ninyo? Bangkilan ay bangkilan. Bangkilan, day ka. Daw lang may tungod kay gusto ming malingaw, ha? Mao ba? Gusto mong malingaw di ay? Na may video kay. Pwede kayo mo mag-video kay da, Noy. Bitaw. Pag-video kayo mo. Lingaw lang mo. Dili. Kamu, gusto na mo, tulo ka bata ng babae. Kaya mo na, bayaran mo na tag 10,000 pesos. Unya mo, chicken tag cottages dito sa beach resort niya, bayaran mo. Hoy, batia. Bastos mo ka, Noy. Naaman ninyo ang tanang klases bisyo. Sugal, tikasan, mangabang pagbabay. Grabe sa. Bayaran ka. Dali. Okay, igakos mong kunin mo. Ayaw lang sa kilapte. Ayaw lang. Bayaran ka. Kadungog ka, bayaran ka. Hapak ko na ko imong duha ka dunggan pinaagi sa kupad. Mura ko na bungol. Patiran ta kasi mo tubangan. Kini ay. Kada kong itlog. Patiran pa na ko yung mga papangi kay. Bastos ko. Da! Kuyapan! Ay! Tayo na! Tayo na pukling na rin sa lamisa! Bunalang ang tang! Di ka pa! Mga tubo! Di ka pa pinay! Hagba sila tanan! Hagba sila tanan! Triling kayo! Hagba! Salamat sa iyong ibuhat. Merisin ang mga dawan na minom na ng huwag mamayad. Unsa na? Dali, Dior. Nganong doon nagtapok niya sa restaurant, Marshal? Wa magbulag-bulag. Muna nagatapok. Ato nang maibawaan karon, Dior. Dali ka na, Dior. Okay. Pagdali, Dior. Saman, gimanduan ko niyo, Marshal. Sorry. Ay, paghinay, Dior. Unsa kini hitabo ah? Salamat kayo nga niya kanyo, Tiburcio. Kini ba ang mga tawan na mo nagdag sa amok? Nginom na diriwa mamayad. Unya miduol sa mga batanong babae o nagbinastos. Mao ba? Hoy! Kamo! Dool kamo! Kung dili kamo mo dool, pamusilon ko kamo! Uno! Dos! Tres! Wa ko pa kamo iga, pero sa sunod, lungagan ko lang inyong mga agtang! Pasaluat kami niyo. Marshal, ang ikog sa pagi. Bukbuk ka sulataman sa ginawa.
Ariglado, Nyor. Linya. Kamu upat linya. Linya. Sogi na, Marshal! Buka sila! Taman sa ginawa! Ang musukol! Akong pamukaan sa ilang agdang! Buhat ang isugo ko, Marshal! Buhatan na! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundband Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.